تعالى وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون صدق الله العظيم. Yang kaya katatakutan sa dunia kapagintao tanong si Sagyang kaya mababa oras na dua ka klase kapag-usara o manusia si iko ginawa niyan. Dua ka klase kapag-usara o manusia si iko ginawa niyan si Sagyang dunia. Paganoon na ayat di kagalbuk o manusia ayat di kapromasa o manusia si Sagyang dunia na para si kubaya ginawa niyan. Dinggalbuk sa lupa tindagang di mangisda dituntut sa ilmu langwa na galbuk yan na aya antap yan nun nagyadin yan di kasuaswata ko ginawa niyan. Anda manaya ikapakadai ang si Sagyang dunia. Ikadua ka klase kapag-usara o manusia o ginawa niyan si Sagyang dunia na parabu sa suaswatiang ko Allahu Ta'ala. Ikadua katiruan na para si ku agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang ko tadi kanggalbak o manusia si Sagyang dunia mapian tu na aklas yan yan ninggalbak si Sagyang dunia sa para sa ginawa niyan anyan di masuswat subaya ginawa niyan na sukbunan niyan na si ibu si Sagyang kayaw pama na dikutay oras. Ibarat na miyagis kuila ko sa abogado o di na miyagis kuila ko sa engineer o di na mimbisnis ako mimbalay ako sa walay sa para sa kapakapi agino ako na aya buwa dingaw ni kang gunai na taman sa daka pa kao mo malakal maut. Sabab ko pa man na aya kiyang galbukang ako galbuka si Sagyang dunia na para busa kamapian ka sang dunia na kena batitua kamapian akakwangaon kagian ko tuwa kiagda mga sa kapian yan sang kaya damati oras sang dunia na makaw makasa alungan na mauri makaw makakukubur ka na kasalino to sa kasiksaan au pama na kagda mo manusia na baka mapian ito ang taam ka so panganangan sa dunia inusar ka sa oxygen sa dunia sa kapanginoa nga mimbalay ka sa walay sa para sa baya ginoa nga apian tunay galbuk na ka sa dunia para sa baya ginoa nga di may konektar si ko Allah Subhanahu wa Ta'ala na knabang katitwa kamapian sabab sa upama na si sa alungan na mauri na pumbaluya kasiksaan ay siksel ka sa alungan na mauri. Ay barat yan, nagyang ito katiru Allah Ta'ala.
Innal ladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim naran wa sayaslawna sa'ira. So sila na tuwa kiniran so mga tamok o mga watailo na ay pagkikangkiran ng Allah Ta'ala sa alungan na mauri na apoy. Sebab sa giyang kutuwa kaya kuwa nga siyang tuwa tamok kaya tim watailo na baya ginonga kanabas aswat ko Allah Ta'ala. Kau pa makaswaswat ko Allah Ta'ala na di ka pagay bangga ka na swata tamok watailo. Dia mutakyakan na ngayon siya nga dunia na mapi akyata amang ngayon. Okay na sabab sa ayaw kiyang gulaw la ang ngayon na para bu sa baya ginawa nga dami tumpok si ko kabaya Allah Ta'ala na David no Allah Ta'ala sa linya na giyang ko to akyata amang ngayon sa mapia sa apoy si sa alungan na mori apakasur niyang ko tiyan ka. Yung putwa yung mana niyan na kiyang balay nga sa mapiyawalay saan kamilawan si kupama na mga walay o mga pedeka ang manusia kaangka kabantugi na benar ko mapya akagdamang kaon sa kapkailangan walay nga sa mapay paras na sabab kuda koneksyon niyang ko Allah Ta'ala nagyang kutwa amanan yan, nakapyan yan, na sibutaman sang kutwa da nga kapatay, na din ni kapatay nga, na pakitaaman ka wallahu ta'ala so karangkan yan. So tamok ka, ay kaya pang warta ang kaon, na para bu siya baya ginawa nga. Ang kamilawan si kumangal padeka manusia, ang kakabantugi, dan kau syarat ko kabaya Allah Ta'ala na makaw makasalungan na mori na ayamaanan yan na baluin Allah Ta'ala kasang kapan na kasiksa na isiksir kasalungan na mori. Innal ladhina yaknizuna al-dhahaba wal-fidda wala yunfiqunaha fi sabilillah fabashshirhum bi'adhabin alim. يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. So sila na to abayaran ng penggandung so tamo kiran ada yang gusto ako kabaya Allah Ta'ala dailan gusto ako lalang ko Allah Ta'ala na terwang akiran niya Muhammad siksaan siyan sa kasiksaan na malipris sisa na ka dyan no? Sisa kita nguto alungan agyang ko tuwa tamukian adaw sarako kabaya Allah Ta'ala na pagumbalan tunaon na pagumbalan apirisa apoy ay pilin sa sisaging ang bala-bala at takilidan yan. Apya panaymanan niya nagyang kutwagal ka. Napakilay na ka ko mga tao ang kagamay ubid na sisadidalang na kanaba pure ang suaswat ko Allah Ta'ala na apya panayabun talian sa dunia na kagamay na may kasi ko puso na kanaba suaswat ko Allah Ta'ala na emaanan yan na pumalo ito kasiksaan si sa alungan na mori siksa ko manusia. Ibarat nagyang gaw pamana koneksyon ng manusia kapag higiginoy. Di kasi imbitiara isi sa liawaw na sising anggos ka mapia kuya datra ka ugaid na sisa di dalam nasalakaw, kaya maanan yan, napkarang itangos ka. Da koneksyon niya si Allah. Nabay di ka rin di ka paking ginoy. Na lila.
Kaya mana niyan na suat-suat ka ko ginoon ka. Na piyakilay karakan, akapiyang karak ni buntal, ugay na sisa puso. Nanganaan ka sa app na kabaya ka, na mada ako sa matang ka, na nimbali ito, ay mana niyan na hasad, ay mana sig, na ay mana niyan na kanabasak ni miya binasang ka, kaya binasaan ka na giginuang ka. Sebab sa Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-hasadu ya'kulu al-hasanati kama ta'kulu an-naru al-hatab. So kasig, pagmaan ka ko pagalinga, salakaw pakilingaw sa liw, ng bida gusto, katatawi ko puso ka, na binasaan yan mapapadala mereka amapya inibgay ka wallahu ta'ala upama ka naiman ka an ikhlas ka an sidak ka na pakaliun wallahu ta'ala sabab sisagyan ko sakit ay maanan yan na kapkanan yan lang wana galbag sisagyan nga dunia ada abanian koneksyon wallahu ta'ala na apya panikapkile tanuriman to sa kapyan yan ugit na andun ni kapakaw mo kapatay na magpunso emaanan yan na upama nakasakit yan kaayay baratanan na lagit upkang ka sa mapay tama mapay apanganang nakapkile ang gaon ugay na dingka katawan na tatagon sa duti na taman sa dimbot ang uto efekto ang uto duti na mapay akap ka ng gaon ugay na hindi kamot ang kutwa efekto ang uto duti darong kagdam sa upama nakasakitian sa mapningan-ningan ka upama kakatuan ka buana dutiron na prebgir ka sa dunia na dinggakan lagi dagyang kaya katatagutan si sagyang kaya dunia sadap na kambo ito duti sadap na upama na kambuloy upama na kaya tama ko limo Allah ta'ala sa nga dunia na sadang ang panupama na danyang pankabulya kasiksaan na mapiyad na katataamangon ugay na andin ni kapakaw mo malakal maut na magpunso ay maanan yan na kasakit yan mapanggulawla agyang kutuwa pamana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa ketiruan yanon la muayanatu malikil mauti ashaddu min alfi darbatin bisayf giwa kailayaw manusia pubuntalo malakal maut na matumuyan aban pelalaku tak pedang sama kasang gibu gengge ang katitimu tanu si nagyana ni kuriksyonan tanu si ko kapagintaw tanu anda manaya igeng kayo pama na badan tanu geng kayo ni bugairak tanu Allahu ta'ala akasang kapansisag yang kaya dunia na anda manayay kausarian sa iku agama wallahu subhanahu wa ta'ala isa katiruan yang kaya katatakutan sa dunia na lagi dayo kandagang sugalmag sa iku agama na lagi udugangan au pama na di nga diindugang na sukila bangkaon na din na itong yan umausar ka so emanan yan na ginoong ka o di na sugalbag ka itumpok kasi ko Allah subhanahu wa ta'ala na apay ka ito yan na siku Allah ta'ala na tantuwa mala lagi do pamagyang kayo pamana kayo ranir ka no sabab ko ya katitindigin sisagyang kaya maidan na dasalakaw arwar sa kapag-usara tanong ko gino tanong lawas tanong siku agamaw Allah subhanahu wa ta'ala na sa timambu oran amutak siku ulong ka sa pantag siku agamaw Allah ta'ala na upama kapakilir ka Allah ta'ala so imbid yan nun imbalas yan nun nandingan-dingan nakaapya mabasag aluan apya saulan na tumitindig ka siya sa kapuguran nila na away din lagi-dagiang ito hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maanagyang ko ito hadith ay lalakaw mo agyang kayang bala aing ka sa lalang ko Allah ta'ala na sabab pusang ko ito kapakadukto na agyang ko ito abu gamay ito
na din pangaraon wallah din pangaraon apuy sa neraka subedan ka. Sabab po siyang utakiyaw sarang kaon sa miyak ito oras ku emanan yan na agama wallahu ta'ala uy na suat ko wallahu ta'ala na inikalkad no apuy sa neraka iban yan masku. Allahu Akbar. Ya kasabayang tanwi man to. Katawan yung sabab ko pamanagyanan na galabag ko agama. Nagyabu ang kutwa kaya pagnongga. Kaya tigla nga siyang utwa turog ka. Yang kutwa pamana kaya kesku igalos ka. Nadyanan kakwinta alaba ay bagayir ka wallahu subhanahu wa ta'ala. Ayaw mo pamikiran niyo. Nagibuat kaya simbayang ka sa dura kata sunat na kagya ay antapian nasrallahu ta'ala na ay imbedun wallahu ta'ala na aya kalaian na mala adigyan nga dunia agusto taguian. Matanulun diyo kawan. Dua kata sunat na mala ayarga adi su dunia agusto taguian. Ya lebih sa hadith. Agibu akatabang hingga sa iko pagaring a Muslim sa suat ko wallahu ta'ala na matero mala problema nga anta kamay ito nagibu pamanak yang galbagangon sa unta problema pagaring ka sa kasulbian na lagid ka kuno miyagi atikab sa Sapolo Ragun na layong tanwaya pakanag sa iko mga bayan tanon sa katanok na itang diteroon uwag na ipendel matanuang gutwa kapipikra tanuron kaamay kaemanan yan na ibu itaw ni pakaturon nagyang utwa dila adi sumanap sang utwa puso na upamana dita di kita pagisabutan wallahu ta'ala unta mapapadalmun au pamana mala abalas iti sabab agira pamakin kita nuang utwa katur wallahu ta'ala katur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kailangan adi taw di mapaymikiran. Kaya gaman tuwa sagad akapkan gataon na lagi dudita sebutan. Ibu kasing nga ko pagaringga sa suasat ko wallahu ta'ala na di nga katawan kala aminisid ka nga ko pagaringga. Baka di ko sa utak kasing nga sa para buko wallahu ta'ala. Allahu Akbar. Ayapan o pamakas wallahu ta'ala na pakiusarian ka agian kaya badan ka, suras ka, so pamikiran ka, kontrol ka, subaya ginoon ka sa parasak, kabaya wallahu subhanahu wa ta'ala. Allahu Akbar. Naya kabasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na may tubo auras akaw sarangaon sa lalang ko wallahu ta'ala. Ipangabalaga nga na tumo di sa dunia gusto taguyan. Kan dunia ay may wallahu ta'ala kumyaka ito amal tanu para busa kini tumpukyan si iko pamana suat ko wallahu subhanahu wa ta'ala. Gitu sebab agya ipagusaran tanu si iko pamana tito isang di kakwinta. So may giskwila sa arithmetic na kailangan amaw sarian sa isagyang gaya paman na di ka kapkuha ko balas wallahu subhanahu wa ta'ala. Sebab sa aya katatawdan sa nga dunia na pupunimutan sa balas o di sa katuruan na si itano di imbalas o mga walay tano sa surga. Di tano di galbak sa may betang tano si ko mga medidari. Allah. Di tano di galbak sa kaadin o mga transportasyon tanuro. Di tanong din galbag sa kaadin na giyang ito mga asinda. Oy. Manan yan na giyang katagutan sa dunia na aya maksud na anda manay kausarang ka siku ginanga siku agama wallahu subhanahu wa ta'ala ka ang kambalo ya bilyonir ada lagi di ka bilyonir si isa alungan na mauri. Ang kambaloy, ada lagi diyan, mapuro ikadato. Sa dil ka kuda so kadato ka sa dayon sa dayon.
an kamakwa susati manaingan at dayon sa dayon na di kabinasa, na di kerdak, na di kakuan sa langon-langon ay manan yan na baya ginongga na palad mapapadalam si sagyang ka na surga wallahu subhanahu wa ta'ala at yanan ipakipsis ako'y andrakatan wallahu subhanahu wa ta'ala. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawat wal ard fa'iddat lil muttaqin. Susakoy niyo so pasensya maaf wallahu ta'ala nagususurga wallahu ta'ala preparadusi kulaman umyal ay kadakal ang manusia yagiskwila sa arithmetic na si inyang bumiyosar si kumya kahito ito akaplaba si busi saging kaya dikiti auras kaya na Allah tala si saging kaya akal tanu na pagusaran tanu siya ko kamapian tanu na aya ka kausaran tanu siya ko kamapian tanu na matoon tanu so maknal tanu so Allah subhanahu wa ta'ala maknal tanu was kanyan ituan tanu amya din dekat tanu supplier tanu ko langulanguan au pamana nesisita tanu sa nga dunia nagus kanyan nimgir tanu sa mapia sekalian nimgir tanu ko surga o pupato tanian dekat tanu sekalian mamuy pa pagir tanu ko neraka o pa mga kapato dekat tanu sekalian upamana kapmelinganan ulang-ulang wanu kaadun na pagusaran tanong so akal tanong sa anda manay kisampay tanuron maanan yan na anda manaya pa man nakakanala tanuron na anda manay kapaunuti tanong si kusuguan yan kaan tanuron makarani ang tanong yan upama na ikalimo na ibigay niyan na tanong so upama na maapian sa datan pun kapamatay kaan dekatan mapatod sa surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kaya pamana kapakailay o manusia si sagyang kaya dunia na inangkaan tanong sabab sagyang kaya pamana kapagintaw tanong sa nga dunia na lagid tanong benar ko pakailay tanong na lagit tano o plalakaw pukit sa utwalalan amalibutang. Di tano kailay o anto na ay kedapuanta. Kedapuanta na radang. Antay kedapuanta na ngari abuya. Antay kaya kedapuanta na kakaramadalem. Ngupun gina ni maulaula na kapakay agyang utakapukit kasanggot walalan na bakad madigrasya sabab sa dingga kailay agyang kuto po makabinasar kasanggot walalan na lagid na gyang kapukintaw tanusi sa gyang kaya dunia at nutuwa pa man na dinyan di galbuk isugal bakian na dinyan katawan na gyuti pakabinasaon pigalbuk ka inusar ka ang utawras ka niya kataong kaon, na kamapian ka, na takino ba kagyuto yaman na pandulugal ka, o kasiksaan wallahu subhanahu wa ta'ala. So kailangan ang mapagapastanos wallahu ta'ala, saan duman ay kailatan o si kulala na ipukitan o si sagyang kaya dunia. Ay kadakliman to, apukit si sagyang kaya manan yan, na lalan as sarwang at tao sa kapipikiran niya nun na iptugumpian niyan na takino ba kagyanan ititwa kadidig au pamana aya matutumpayan na naraka o Allah subhanahu wa ta'ala tanto ang ito apapakailay si ko pamana matitwalalan ay psusik o Allah ta'ala ipsusi ko surga o Allah subhanahu wa ta'ala. Gawin ka sa ibarat. Ang nataw, ipoon sa upaman na kaito yan. Nataman sa miya kaputi abukyan, na ebu ang mipipakat sang kaya pamikiran yan, na anda manaya,
Iyo pamana kapakasukatian sa kenian, di inditaran, di imbalain, sa dun na mana niya na mapipikirian nun, aw pamana suasuatian nun sa ikwallahu subhanahu wa ta'ala. Di ba kagdaman niya nun na mapipiaginuan niyan, kaya pamana di pakalpas kuman, kaya niya kambalay sa mapiawalay, niya kapamasa sa pamana bagwa, mudila trak, oy. Kaya bantuan ka pa man na mimbali o pa man na gobernador. Anto na ikapipikan niyosan. Kamampianan ng manusia. Ay abuwa po niyo niyan, nakapakaw mo malakal maut na magpunso titwa awid akal. Sa mauto, nagyang kutwag kiyang gulaulaan niya ro, na lagi do pukit sa lalan, adin yan kagilay. Ayaw pa man ang dapuan yan. Andin ni kaliw ta si kuwalay ta. Sumunta sa padian, sumunta sa opisina, sumunta sa kugalbag ta, mbalingan ta amay ko kagibi. Nadita katawan, nagyang kutwa, slabi sa pulo kauras, ay nilalakaw nga. Nasabab ko din na buong suasuat ko, Wallahu ta'ala, na da lagi dito malibutang o pamana kaplalakaw sa isagyang kutwalalan. May tubo aura sa usan nakasang kaya dunia, aknabaswaswat ko Allah ta'ala, na udin yan karilaan, nakasiksaanan ang si sa alungan na maure. Misaba pro, naptuntutan tano, wanda man ay kailetano, si sagyang kaya upamana lalan ay pukit tanong siyang kaya dunia. Asabab sa malibutang na ay kadakal gibu-gibuan milyon apugintaw siyang kaya manusia ay kapakalalakaw niyan na palaya din malibutang. Di niyan katawan na inusaryan susa oras yan si sagyang kaya dunia. Tinggalbagan sugalbagan si sagyang kaya dunia. Adaban yan koneksyon sa ikog agama Allah subhanahu wa ta'ala. Naknaban yan kamapian. Kagyuti dia kan diteron, adin yan din galbakan na kapambinasaan yan sa ginoon yan. Lagi dagyang kaya mga kafir, asulangon lang wano galbakiran. Sulangon lang wano pamikiran niran. Langon lang wano orasinan sisagyang kaya dunia na inusariran sa para sa baya ginoilan. Dan na koneksyonon wallahu subhanahu wa ta'ala mapiapan na koneksyon yan si wallahu ta'ala na sabab ko pamanadan yan kaswa na pimbasakiran wallahu ta'ala yang kaya katuruyan sa Quran wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairun li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithma walahum azabun muhin. Dipipikiraw mga kafir isu kababagimikan sa lugar si sagyang kaya dunia. Langwan na pamana kabayran na pamana diyan din galbakan na dilang pipikiray bayran na ng kamapian. Kaya buwa kinibgan na mikiran sa na lugar na aniran di kapag umanuman ni sudusayran kasi isa alungan na mauri na bagi aniran so kasiksaan na malipadis ay pakadapanas. Ya Allah. Lalang tanong ng pikiran sabab sa pamakapagileta nung sukapugintaw sa buhat saktan wa mga Muslim na dad ng bidaan yan agus sukapugintaw agyan kaya mga kapir. Ebo dito siguro na anto na mapapadalam sa puso yan ang napamikiran yan si Wallahu ta'ala ang takaw pa manada. Adin api ang asusungwanakan ang Muslim pinggastuan agyang kaya pamana mga didwa itanong ko agama sa kaya pakapag-eskwela niyan pimbali abogado, pimbali engineer niya katiro ng mga pagaritanong na siya kianan na miyada ko agama niyan kami Kristiyan mapia kagdaman niyan si sagyang kutuwa kaya abogado niyan kaya engineer yan kaya pangambalay niyan sa mapia para sa alay na maada sa pikirian nagyang kutway kidi wallahu ta'ala ko mga kafir. Kenapa subaw pa ma
Tagyang kakapkilitano. Sang kaya kadakla parahisan. Ay babagay ko manusia. Na kanabsubay ni limu. Kaya kibaratan tasi. Talagi do binatang.